Lima ka mga Pinoy stars ang makigtigi batok sa ubang international stars sa Nickelodeon Kids Choice Awards 2016. Matod sa website sa Nickelodeon, mahimo nang makabutar ang mga fans nila ni Catherine Bernardo, James Reid, Enrique Hill ug Maine Mendoza aka Yaya Dub alang sa Favorite Pinoy Personality. Apilusab sa kategorya ang LaSalle basketball player nga si Jeron Teng alang sa Favorite Asian Sports Star. Ang mga gustong mag-vote mahimong log on sa kca.nic-asia.com o sa Twitter ug Instagram. Itag lang ang Nickelodeon TV sa Twitter ug @KCA nominee sa Instagram. Kahinumdumang sa mayaging tuig, si Daniel Padilla nominado usab isip Favorite Asian Act sa maong pasidungog apan napildi sa Indonesian group JKT48. Ginganla usab si Daniel isip Nickelodeon Global Slime Star. Ang Nickelodeon Kids Choice Awards ipahigayon sa Marso 12.